Maayong gabi mga igsuon, no? So karon mga kaigsuonan na dako na po kay natong kadaugan kay kita gitagaan na putag anader nga kinabuhi, anader nga ginahawa sa atong buhing Dios gikan sa atong pagkatulog hantod sa atong pagkamata sa kabuntagon hantod na pud karon kagabi una. So dako ko tagpasalamat kaniya, mga kitagpasalamat niya kanunay nga siya gahatag nato kinabuhi kay siya man ang atong buhing Dios, siya ang nagatiman nato kanunay ug siya nagahatag kanato sa tanan natong mga gipanginahanglanon. So karon mga kaigsuonan, aduna ako i-share kaninyo, no, mahitungod kini sa taong nagiyawaan mga kaigsuonan, no. Usa kini ka tawo nga giyawaan nga ang misulod sa iya nga yawa astang daghana mga kaigsuonan, no. Giikapila na sa gikadinahan, gigapos apan ang mga gapos iya gyapong maputol tungod kay kusgan kay siya. Pero giduol siya ni Jesus Christ ug ang tanang mga yawa ang nisulod siya, ang tanang daotang espiritu nang lakaw mga kaigsuonan, no, nang gawas sa iyang lawas. So atong basahon mga kaigsuonan, no, sa Marcos 5 versikulo 1 ngadto sa 13 mga kaigsuonan. Mao kini ang giingon diri sa Marcos mga kaigsuonan. So ang title ani giayo ni Jesus ang tawo nga giyawaan. So basahon nato mga kaigsuonan. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea, didto sa yuta sa Gerasa. Sa pagkawas ni Jesus sa kasakayan, gisugat siya usa ka tawo nga gikan sa mga lubnganan. Kining tawhana giyawaan ug nagpuyo sa mga lubnganan, walay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghan ng higayon nga gigapos iyang tiil ug kamot, apan iya lamang gipamugto ang mga kadina ug giguba ang mga pusas. Kusgan kaayo siya ug wala gayoy makapugong kaniya. So klaro kay mga kaigsuonan, no, ikapila na sa kahigayon gigapos, gikadinahan, gipusasan apan putlon gihapon niya, no, matanggal gihapon niya kay kusgan kaayo siya mga kaigsuonan, no. Daghan man kay sulod niya mga daotang espiritu sa iya sa demonyo nga espiritu mga kaigsuonan. So aton tiwason pagbasa. Adlaw o gabi magsuroy-suroy siya sa mga lubganan ug kabungturan nga magsigig-singgit ug magsamad-samad sa iyang lawas pinaagi sa mga bato. Layo pa si Jesus sa diyang nakita siya sa tawo nga gisudlan og daotang espiritu. Midagan siya padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan. Unya misinggit siya, "Jesus, anak nga labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios, naghangyo ako kanimo, ayaw intawon akong sakita." So mga kaigsuonan, no, ang daotang espiritu ning sampit pa sa ngalan sa Dios, no, ning hangyo pa siya nga dili siya sakiton ni Ginoong Hesus, no. Dili lang gyud ang tawo mo yung sampit og Dios, pati ang daotan mga kaigsuonan, no. Babasa na to diri atong nabasahan karon nga ang demonyo, ang mga demonyo ning hangyo ni Hesus, at balik ko basa mo yang giingon, no, sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayaw intawon akong sakita. So ning hangyo ang mga daotang espiritu kang Hesus mga kaigsuonan nga dili siya sakiton, no. So aton tiwasog basa mga kaigsuonan. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Hesus espiritu nga daotan gula niining tawhana. Busa nangutana si Jesus kaniya unsa may imong ngalan. Siya mitubag panon. So panon mga kaigsuonan means daghan yun ang mga espiritu nga misulod niining tawhana. Nung kusgan kay siya, munang kusgan kay sa kay tungod daghan kay mga daotang espiritu misulod sa iya, ha. Tungod kay daghan kami ug nagsigi siya hangyo kang Hesus nga dili papahawaon ang mga daotang espiritu gikan ni adtong dapita. Ni adtong higayon may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib sa bakilid. Minghangyo ang mga daotang espiritu kang Hesus, padua kami ni anang mga baboy ug pasudla kanila ug iyang gitugutan sila, migula sa tao ang mga daotang espiritu
ug misulod sa mga baboy, ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 nanagan padulong ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Grabe mga kaigsuonan, no? Ang mga baboy nga gibalhinan sa mga daotang espiritu, 2,000 bad spirit, no? 2,000 demon spirit. Grabe mo nang tawhan na kusgan kay mga kaigsuonan, no? Bisag ikapila nagigapos, ikapila nagikadinahan, apan iya gyapong mabugto, iya gyapong matangtang. So sa dihang si Jesus na ang mingingon, daotang espiritu gula diha, nang gawas gid sila mga kaigsuonan, no? Munay gipamatuod si Jesus Christ, Dios gid siya mga kaigsuonan, no? Ginoo gamhanan kay siya mga kaigsuonan. 2,000 kababoy ang gibalhinan, no? 2,000 kapin ang gibalhinan sa mga daotang espiritu ug nangambak sa pangpang ug nangalumos. Nya kung ikaw ato mga kaigsuonan, isa lang gi kadaotang espiritu, duha maglisod na manggali tagkuan. So ang dako king kadaugan ato mga kaigsuonan, katong isa ka tawo nga gisudlan og mga daotang espiritu nga kapin sa 2,000 ka buok, dako kanyang kadaugan nga nagkita sila ni Jesus Christ ug ang mga daotang espiritu minggula ug mibiya siyang lawas. So ing ana kagamahanan mga kaigsuonan ang atong buhing Dios nga si Jesucristo, no? Ing ana kagamahanan. So unta mga kaigsuonan, no, namoy nakuha sa akong gi-share, no, nga ang pagtuo gayud ug ang pagsalig kang Ginoong Hesus maoy makapaayo kanimo, no? Mao gayoy makapaayo kanimo mga kaigsuonan, makapabag-o sa imong kinabuhi. Ang imong daotang kinabuhi sa una, ilisa na niya bag-o nga mamaayo ang imong kinabuhi. So kanilang akong ma-share kaninyo mga kaigsuonan. Salamat sa tanang naglantaw diha sa pika sa screen, ug salamat sa atong buhing Dios. God bless you yung tanan, in the mighty name of Jesus. In Jesus name, amen og amen.